Deuteronomio 22. Kung makabuhi ang baka o karniro sa inyong isig ka-Israelita, ug inyo kining hikitan, ayaw kini pasagdi, hinuon ihatod kini sa tag-iya. Kung layo ang iyang gipuy-an o wala ka makaila kaniya, dad-a ang hayop sa inyo aron magpabilin kini didto, hangtod nga mahiadto sa inyo ang tag-iya niini. Unya iuli kini kaniya, mauusab kini ang buhata sa sa iyang asno o bisti o bisan unsa nga iya sa imong isig ka-Israelita, ayaw kini pasagdi. O kung makita mo ang asno o ang baka sa laing tao nga matumba sa dalan, ayaw kini pasagdi. Tabangi hinuon ang maong tao sa pagpatindog niini. Ang babayi kinahanglan nga dili magbistig linalaki, ug ang lalaki kinahanglan nga dili magbistig binabayi, kay kasilagan sa Ginoo nga inyong Dios ang mga tawo nga magbuhat sa ingon. Kung makakita kambog salag sa langgam diha sa kahoy o sa yuta nga may mga piso o mga itlog nga gilumluman, ayaw iapil pagkuha ang inahan sa mga piso. Buhii ang inahan apan mahimong dad-on ninyo ang mga piso. Kung buhaton ninyo kini, magmauswagon kamo o mabuhig dugay. Kung magtukod kamog balay, kinahanglan butangan ninyo barandilya ang atok, kay kung dili lagmit nga may tawong mahulog niini ug kamoy pakasad-on sa kamatayon sa mga tawo. Ayaw kamo pagpugas og duha ka matang sa binhi diha sa inyong parasan, kay kung buhaton ninyo kini, did-an kamo pagpahimulos sa bunga sa inyong ubas ug sa abot sa laing tanom. Ayaw lumpunga pag sangon sa daro ang baka ug ang asno. Ayaw pagbistig panapton nga hinimo gikan sa balhibo o sa lino nga giusa paghabol. Butangig borlas ang sidsid sa inyong kupo. Kung ang usa ka tawo mga sawa unya tapos sa iyang pagpakighilawas sa babaeng iyang gipangasawa, moingon siya nga wala siya mahigugma kaniya o pakaulawan niya ang maong babae, pinaagi sa ingon nga iyang nakita nga dili na diay siya ulay, ang mga ginikanan sa babayi makahimo sa pagdalag mga kamatuoran ngadto sa hukmanan at tubangan sa mga kadagkuan sa lungsod nga putli ang ilang anak. Unya ang amahan mo ingon, akong gipasawa ni ining lalakiha ang akong anak. Apan karon moingon siya nga wala siya mahigugma kaniya. Unya gipakaulawan niya siya o gibutang-butangan nga dili na ulay. Apan ania ang mga kamatuoran nga ulay ang akong anak. Unya ilang bukharon sa atubangan sa kadagkuan sa lungsod ang panapton nga gihigdaan sa gabi sa kasal nga may mansa sa dugo. Busa kinahanglang dakpon ang maong bana sa mga kadagkuan sa lungsod o latuson o multahan pagayod siya 100 kasalapi nga plata o ihatag kini ngadto sa amahan sa babae tungod sa iyang pagpakaulaw sa usa ka ulay nga Israelita. Unya magpabilin siya nga asawa sa mga lalaki ug samtang buhi siya, dili mahimong bulagan niya kining maong babayhana. Apan kung matuod ang pasangil nga dili ulay ang maong babae, kinahanglan nga dad-on siya ngadto sa pultahan sa balay sa iyang amahan ug ipabato sa mga kalalakinan sa lungsod hangtod nga mamatay siya, kay gipakaulawan man niya ang Israel.
pinaagi sa pagpakighilawas sa wala pa siya maminyo ug nagpuyo pa tipon sa iyang kinikanan. Sa ingon, malimpyuhan ninyo sa daotan ang inyong katilingban. Kung ang usa ka tawo makighilawas sa babaeng minyo na, siya ug ang babae kinahanglang patyon aron malimpyuhan ninyo ang Israel sa maong daotang buhat. Kung sa usa ka syudad ang usa ka tawo makakitag babaeng ulay nga kaslunon sa laing lalaki ug unya gipakighilawasan niya ang maong babae, kinahanglan nga dad-on ninyo silang duha didto sa gangaan sa syudad ug batuon ninyo sila hangtod nga sila mamatay. Kinahanglang batuon ang maong batan-ong babae kay bisag diha siya sa syudad, wala man siya mosinggit sa pagpakitabang ug ang lalaki kinahanglan batuon kay panamastamasan man niya ang babae nga kaslunon ngadto sa laing lalaki. Sa ingon nga paagi, mahinloan ninyo ang inyong lungsod sa maong daotang buhat. Apan kun ang batan-ong babae kaslunon, lugoson didto sa hilit, ang lalaki lamay patya. Ayaw ninyo hilabti ang batan-ong babae kay wala siya makasala. Ang balaod bahin niini samara sa balaod bahin sa usa ka tawo nga makapatay og laing tawo. Gilugos niining tawhana ang babae nga kaslunon didto sa hilit nga dapit ug bisag unsaon pagsinggit sa batan-ong babae nga kaslunon aron pagpakitabang walay makatabang kaniya tungod kay hilit man kadtong dapita. Kung lugoson ang usa ka babaeng ulay nga dili kaslunon ug may makakita kanila, kinahanglang muhatag ang lalaki og 50 ka salapi nga plata ngadto sa amahan sa babae. Kay gipanamastamasan man niya ang kadungganan sa maong batan-ong babae. Kinahanglan nga pangasaw-on niya siya ug dili gyud siya makabulag sa babae sa tibuok niyang kinabuhi. Dili mahimo nga mangasawa o makihilawas ang usa ka tawo sa asawa sa iyang amahan, kay kini magpakaulaw sa iyang amahan.